Praise the Lord. Welcome sa atong padayon sa pagbasa sa Biblia dinhi sa Connect to God Global Ministry sa atong YouTube channel. Praise the Lord. Welcome sa atong padayon. Okay. So atong basahon karon ang unang Kronikas kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 5. Sa binisaya nga pinulungan. Praise the Lord. So ang Kronikas, ang libro nga naghisgot sa chronological event or chronological events, kanang sunod-sunod nga mga panghitabo o sa sunod-sunod nga mga kasaysayan gikan kang Adam sa Seth, Enos, Kainan. So maning sa mga lahi na ni Adam hantod sa mga gigikanan sa lahi nga gigikanan hantod sa panahon nato karon. So naghisgot dinhi sa kapitulo 1 sa Kronikas, ngayon dinhi si Adam, Seth, Enos, Kainan, Mahalaleel, Jared, Enoch, Matusalem, Lamech, Noe, Sem, Cham, ug Japhet. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So 13 generation hangtod kang Japhet, mula kang Adam ang hisgutan dinhi. So Adam 1, Seth 2, Enos 3, Kainan 4, Mahalaleel 5, Jared 6, Enoch 7, Matusalem 8, Lamech 9, Noe 10, Sem 11, Cham 12, Japhet 13. So, ang mga anak nga lalaki ni Japhet, si Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesek, ug Tiras. Ang mga anak nga lalaki ni Gomer, si Askenaz, ug si Rifat, ug si Tugarma. Ug ang mga anak nga lalaki ni Javan, si Elisa, ug si Tarsis, Kittim, ug si Dodanim. Ang mga anak nga lalaki ni Cham, si Chus or si Kus, Misraim, Put, ug si Kanaan. So ang gisgutan sa mga anak ni Japhet si Gomer ug si Javan. Pero wala na hisguti si Magog, si Madai, si Tubal, Mesek ug si Teras. Dani nga paghisgot. So ikaduha ng anak ni nga lalaki ni Noe, gisgutan si Cham. Ang anak niya si Kus, si Misraim, Put, ug si Kanaan. Ug ang mga anak nga lalaki ni Kus, si Seba, ug si Havila, Sabta, Raima, ug si Sabteka. Ug ang mga anak nga lalaki ni Raima, si Seba, ug si Dedan. So, mahisgutan din yung mga prinsipe. Ug si Kus nanganak ang Nimrod. So, sa lineage pala ni Kus, si Nimrod. Sa anak ni Cham nga anak ni Noe. Si Cham, ang anak ni Cham, si Kus ang una nga hisgutan dinhi. Nagsugod siya sa pagkamakusganon sa yuta. Ug si Misraim nanganak kang Ludim. Ug kang Anamim.
ug kang Laabim ug kang Neptuim. Si Misraim, anak ni Cham. Ug kang Patrusim, ug kang Patrusim ug kang Kasluim. Diin gumikan ang mga Filistihanon. Sa mga Filistihanon sa anak gihapon ni Cham, sa lineage ni Cham. Ug Kapturim ug si Kanaan nanganak kang Sidon. Si anak gihapon ni Cham o gihinganlan. Nga nga iyang kamagulangan ug kang Het ug ang Jebusihanon ug ang Amorehanon ug ang Gergesihanon. So mo din yung mga namuyo o mga anak ni lineage ni Noe, anak ni lineage sa ikaduha niya nga si Cham. I mean, sa Bible giingon mga nang Cham kay kamanghuran ni siya. Ug ang Hebihanon ug ang Arsihanon ug ang Sinihanon ug ang Arabadehanon ug ang Semarihanon ug ang Hamotehanon. Ang mga anak nga lalaki ni Sem, ano ni si Sem, si Elam, si Asur, Arphaxad, Lud, Aram, Hus, Hul, Geter, ug Mesek. Ug si Arphaxad nanganak ang Sela, ug si Sela nanganak ang Heber. Ug kang Heber natawo ang duha ka anak nga lalaki, ang ngalan sa usa mao si Peleg. Kay sa iyang mga adlaw ang yuta na bahin. Ang ngalan sa iyang igsoon nga lalaki mao si Joktan. Ug si Joktan nanganak ang Elmodad ug kang Selep ug kang Asarmabet ug kang Jera ug kang Adoram ug kang Usal ug kang Dikla ug Ibal, Abimael ug Sid ug Seba ug Ofer ug Havila ug Hobab. Kining tanan mga anak nga lalaki ni Joktan. Praise the Lord. Si Joktan. So, lineage pala o sila nakahit. Arphaxad. Sa lineage pala ni Arphaxad kini si Ofer Havila nga anak ni Sem. Sem o ano pagit si Sem, Arphaxad, Sela, Heber, Peleg, Reu, Serug, Nakar, Tare, Abram, mao si Abraham. So, Sem, Arphaxad, si Sem, Arphaxad, Sela, Heber, Peleg, Reu. So, gikan na ni si Abraham kang sa lahi ni Sem sa iyang anak nga si Arphaxad niya si Sela. So mo din ni siyang gigikanan ni Abraham. Ang mga anak lalaki ni Abraham mao si Isaac ug si Ismael. Kini mao ang ilang mga kaliwatan. Ang kamagulangan ni Ismael si Nabahot, unya si Sedar ug si Adbeel ug si Misam, Misma ug si Duma, Maasa, Hadad ug si Tema, Jetur, Nafis ug Kedma. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Ismael. Ug ang mga anak nga lalaki ni Setura nga puyo-puyo ni Abraham, siya nanganak kang
Zimram, ug Joksan, ug Medan, ug Madian, ug Isba, ug Suwa. Ang mga anak nga lalaki ni Joksan si Seba ug si Dedan. Ug ang mga anak nga lalaki ni Madian Efa ug Efer ug Henok ug si Abida ug Eldaa. Ining tanan mao ang mga anak nga lalaki ni Setura. Ug si Abraham nanganak kang Isaak. Ang mga anak nga lalaki ni Isaak si Esau ug si Ismael ug si Israel. Ug ang mga anak nga lalaki ni Esau si Eliphaz, Rehuel, Jeus, Jalam ug Kore. Ang mga anak nga lalaki ni Eliphaz, Teman ug Omar, Sephi ug Hatam ug Kinas ug Timna ug Amalek. Anak ni sila ni Esau. Ang mga anak nga lalaki ni Rehuel si Nahat, Zera, Sama ug Miza. Ang mga anak nga lalaki ni Seir si Lotan ug Sobal ug Sibeon ug Ana ug Dison ug Eser ug Disan. Ug ang mga anak nga lalaki ni Lotan si Hori ug si Homam ug si Timna, igsoon nga babae ni Lotan. Ang mga anak nga lalaki ni Sobal si Alian ug si Manahak ug si Ebal ug si Sepi ug Onan. Ug ang mga anak nga lalaki ni Zibeon si Aiya ug si Ana. Ang mga anak nga lalaki ni Ana si Dison ug ang mga anak nga lalaki ni Dison si Hamran ug Hesban ug Ethran ug Seran or Keran. Ang mga anak nga lalaki ni Eser si Bilhan ug Zaavan ug Jaakan. Mga anak nga lalaki ni Disan si Hus ug Aran. Karon mao kini ang mga hari nga naghari sa Edom sa wala pay hari nga naghari sa mga anak sa Israel. Si Bela ang anak nga lalaki ni Beor ug ang ngalan sa iyang lungsod Dinaba. Ug si Bela namatay ug si Jobab ang anak nga lalaki ni Zera sa Bosra naghari ilis kaniya. Ug si Jobab namatay ug si Husam sa yuta sa mga Temanhon naghari ilis kaniya. Ug si Husam namatay ug si Adad anak nga lalaki ni Bedad nga midaog kang Madian sa kapatagan sa Moab naghari ilis kaniya ug ang ngalan sa iyang lungsod mao ang Avith. Ug si Adad namatay ug si Samla sa Maskera or sa Masreka mao'y naghari ilis kaniya. Ug si Samla namatay ug si Saul sa Rehobot tupad sa Suba naghari ilis kaniya. Ug namatay si Saul ug si Baal-Hanan anak nga lalaki ni Akbor naghari ilis kaniya. Ug si Baal-Hanan namatay ug si Adad naghari ilis kaniya. Ug ang ngalan sa iyang lungsod mao ang Pai ug ang ngalan sa iyang asawa mao si Mehetabel anak nga babae ni Matred ang anak nga babae ni Mesahab. Ug si Adad namatay ug ang pangulo sa Edom mao si Pangulo Timna, Pangulo Alba, Pangulo Jetet, si Pangulo Aholibama, Pangulo Ela, Pangulo Pinon, si Pangulo Kenas, Pangulo Teman, Pangulo Mibzar, si Pangulo Magdiel, Pangulo Iram, kini mao mga pangulo sa Edom. Kapitulo 2. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Israel, si Ruben, Simeon, Levi, Huda, Isakar, Zabulon, si Dan, Jose, Benjamin, Neftali, Gad, ug Aser. Ang mga anak nga lalaki ni Huda, ug Onam, ug Sela, ang maong tutulo, nataw kaniya kang Suwa, ang taga-Kanaan, ug si kang Hudang kamagulangan, dautan sa pagtan-aw ni Jehova ug iyang gipatay siya. Ug si Tamar nga iyang umagad nga babae nanganak kaniya kang Pares ug Sara. Ang tanang anak nga lalaki ni Huda 5. Ug ang mga anak nga lalaki ni Pares si Hesron
ug Hamul. Ug ang mga anak nga lalaki ni Sarah, si Simri ug Etan ug Heman ug Kalkol ug Dara, ang tanan 5. Ug ang mga anak nga lalaki ni Carmi, si Akar, ang magsasamok sa Israel nga naghimo sa usa ka paglapas sa hinalad nga mga butang. Carmi. Ug ang mga anak nga lalaki ni Etan, si Asariah. Ang mga anak nga lalaki usab ni Hezron nga natawo kaniya, si Jeramiel, Ram ug Kilubay. Ug si Ram nanganak kang Aminadab, ug si Aminadab nanganak kang Nahason, prinsipe sa mga anak sa Huda. Ug si Nahason nanganak kang Salma, ug si Salma nanganak kang Booz. Ug si Booz nanganak kang Obed, ug si Obed nanganak kang Isay. Ug si Isay nanganak sa iyang kamagulangan nga si Eliab ug si Abinadab, ug si Abinadab ang ikaduha, ug si Sima ang ikatulo. Si Nataneel ang ikaupat, si Radai ang ikalima, si Osem ang ikaunom, si David ang ikapito. Ug ang ilang mga igsuon nga mga babaye, si Sarvia ug si Abigail, ug ang mga anak nga lalaki ni Sarvia, tutulo, si Abisai ug si Joab ug Asael. Ug si Abigail nanganak kang Amasa, ug ang amahan ni Amasa si Jeter, Ismaelihanon. Ug si Caleb, ang anak nga lalaki ni Hezron, nanganak og mga anak kang Hazuba nga iyang asawa ug kang Cherioth. Ug kini ang iyang mga anak nga lalaki, si Jeser ug Sobad ug Ardon. Ug si Azuba namatay ug ipangasawa ni Caleb si Efrata nga nananganak kaniya kang Hur. Ug si Hur nanganak kang Uri, ug si Uri nanganak kang Bezalel. Ug unya si Hezron miadto sa anak nga babae ni Makir, amahan ni Galaad nga iyang gipangasawa. Sa kanuman sa kanuman ang iyang panuigon, ug kaniya nanganak siya kang Segub. Ug si Segub nanganak kang Haer nga may kaluhaan og 3 ka mga lungsod sa yuta sa Galaad. Ug gikuha ni Gesur ug Aram ang mga lungsod ni Haer gikan kanila, lakip ang Sinat ug ang mga balangay niini, bisan ang kanuman ka mga lungsod. Kining tanan mga anak nga lalaki ni Makir nga amahan ni Galaad. Ug sa tapos ni ana, si Hezron namatay didto sa Caleb Efrata. Unya si Abia nga asawa ni Hezron nanganak kaniya kang Ashur, ang amahan ni Tekoa. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jeramiel, ang kamagulangan ni Hezron, mao si Ram, ang kamagulangan, ug Buna ug Orem ug Osem ug Akia. Ug si Jeramiel may laing asawa nga ginganlan si Atara, siya mao'y inahan ni Onam. Ug ang mga anak nga lalaki ni Ram, ang kamagulangan ni Jeramiel, mao si Maas ug si Hamin ug si Akar. Ug ang mga anak nga lalaki ni Onam, mao si Samai ug si Hada. Ug ang mga anak nga lalaki ni Samai, mao si Nadab ug si Abisur. Ug ang ngalan sa asawa ni Abisur, mao si Abihail, ug nanganak siya kaniya kang Aban ug Molid. Ug ang mga anak nga lalaki ni Nadab, mao si Seled ug Apaim. Apan si Seled namatay nga walay mga anak. Ug ang mga anak nga lalaki ni Apaim, mao si Isi, ug ang anak nga lalaki ni Isi si Sesam. Ug ang mga anak nga lalaki ni Sesam, mao si Alai. Ug ang mga anak nga lalaki ni Hada, igsuon nga lalaki ni Samai, si Jeter ug si Jonathan, ug si Jeter namatay nga walay mga anak.
Ug ang mga anak nga lalaki ni Jonathan si Pelet ug si Zaza kini mao ang mga anak nga lalaki ni Jeramiel. Karon si Sesan walay mga anak nga lalaki apan may mga anak nga babae. Ug si Sesan may usa ka alagad, usa ka taga-Ehipto nga ginganlan si Jarha. Ug gipaasawa ni Sesan ang iyang mga babaye kang Jarha nga iyang alagad ug nanganak kang Atay. Ug si Atay nanganak kang Natan ug si Natan nanganak kang Zabad. Ug si Zabad nanganak kang Eflal. Ug si Eflal nanganak kang Obed. Ug si Obed nanganak kang Jehu. Ug si Jehu nanganak kang Azarias. Ug si Azarias nanganak kang Heles. Ug si Heles nanganak kang Elasa. Ug si Elasa nanganak kang Sismai. Ug si Sismai nanganak kang Salum. Ug si Salum nanganak kang Jekamiah. Ug si Jekamiah nanganak kang Elisama. Ug ang mga anak nga lalaki ni Caleb nga igsuon ni Jeramiel mao si Mesa nga iyang kamagulangan nga maoy amahan ni Zeph. Ug ang mga anak nga lalaki ni Maresa nga amahan ni Hebron. Ug ang mga anak nga lalaki ni Hebron mao si Core ug Tapua ug Rekem ug Sema. Ug si Sema nanganak kang Raham ang amahan ni Jorkaam ug si Rekem nanganak kang Samai. Ug ang anak nga lalaki ni Samai mao si Maon ang amahan ni Beth-zur. Ug si Efa nga puyo-puyo ni Caleb nanganak kang Haran ug kang Mosa ug kang Gazez. Ug si Haran nanganak kang Gazez. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jodaiah si Regem ug si Jotam ug si Gesan ug si Pelet ug si Epo ug si Saaf. Si Maaka nga puyo-puyo ni Caleb nanganak kang Sebet ug kang Terana. Siya nanganak usab kang Saaf amahan ni Madmana ug kang Seba amahan ni Makbena ug amahan ni Giba. Ug si Aksa maoy anak nga babaye ni Caleb. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Caleb, anak nga lalaki ni Hur, ang kamagulangan ni Efrata. Si Sobal amahan ni Kiriath Jearim. Si Salma amahan ni Bethlehem. Si Haref ang amahan ni Beth-gader. Ug si Sobal ang amahan ni Kiriath Jearim. May mga anak nga lalaki, ang mga Haroe, katunga sa mga Manahitihanon. Ang mga panimalay ni Kiriath Jearim, ang mga Itrehanon, ang mga Putihanon, ug ang mga Samathanon, ug ang mga Misraitihanon. Kanila ng gula ang mga Soratitahanon, ug ang mga Estaolitahanon. Ang mga anak nga lalaki ni Sama si Bethlehem, ug ang mga Netopatihanon, ug ang mga Aratot Bet Joab, ug katunga sa mga Manahititahanon ang mga Soraitahanon. Ug ang mga panimalay sa mga eskribas nga nagpuyo sa Jabes, ang mga Teratehanon, mga Simatehanon, mga Sukatehanon, kini mao ang mga Sinehanon nga minggigan kang Hamat ang amahan sa balay ni Rekab. Kapitulo 3. Karon mao kini ang mga anak nga lalaki ni David nga natawo kaniya didto sa Hebron. Ang kamagulangan mao si Amnon, kang Akinoam ang Jezreel nun. Ang ikaduha si Daniel, kang Abigail ang Carmel nun. Ang ikatulo si Absalom, ang anak nga lalaki ni Maaka, nga anak nga babae ni Talmai, hari sa Gesur. Ang ikaupat si Adonias, anak nga lalaki ni Agit. Ang ikalima si Sepatias, kang Abital. Ang ikaunom si Etriam, kang Egla nga iyang asawa. Unom ang natawo kaniya sa Hebron, ug didto siya naghari sulod sa 7 ka tuig ug 6 ka bulan. Ug sa Jerusalem siya naghari sulod sa 3 ug 3 ka tuig.
ug kini nangatawo kaniya sa Jerusalem si Sima ug si Sobab ug si Natan ug si Salomon upat kang Betsua anak nga babaye ni Amiel ug si Ibaar ug si Elisama ug si Elipelet ug si Noga ug si Nepeg ug si Chapaiah ug si Elisama ug si Eliada ug si Elipelet siyam. Kining tanan nga mga anak nga lalaki ni David gawas sa mga anak nga lalaki sa mga puyo-puyo ug si Tamar maoy ilang igsuon nga babaye. Ug ang mga anak nga lalaki ni Salomon mao si Roboam, si Abiya iyang anak nga lalaki, si Asa iyang anak nga lalaki, si Josaphat iyang anak nga lalaki. Si Joram iyang anak nga lalaki, si Otzzias iyang anak nga lalaki. Si Joas iyang anak nga lalaki. Si Amasias iyang anak nga lalaki, si Azarias iyang anak nga lalaki, si Jotam iyang anak nga lalaki, si Akhaz iyang anak nga lalaki, si Ezekias iyang anak nga lalaki, ug si Manases iyang anak nga lalaki. Si Amon iyang anak nga lalaki, si Josias iyang anak nga lalaki. Ug ang mga anak nga lalaki ni Josias, ang kamagulangan si Johanan, ang ikaduha si Joakim, ang ikatulo si Sedekias, ang ikaupat si Salum. Ug ang mga anak nga lalaki ni Joakim, Jeconias nga iyang anak nga lalaki, si Sedekias ang iyang anak nga lalaki. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jeconias ang binihag si Salatiel nga iyang anak nga lalaki ug si Mikiram ug si Pedaiah ug si Sineaser, Shekamiah, Hosama ug si Nedabiah. Ug ang mga anak nga lalaki ni Pedaiah si Zorobabel ug si Simi. Ug ang mga anak nga lalaki ni Zorobabel si Mesulam ug si Hananias ug si Selomit nga ilang igsoon nga babaye ug si Hasuba ug si Ohel ug si Berekias ug si Hasadiah ug si Josabezed, 5. Ug ang mga anak nga lalaki ni Hananias si Pelatias ug si Jesaias, ang mga anak nga lalaki ni Repaias, mga anak nga lalaki ni Arnan, mga anak nga lalaki ni Obadias, mga anak nga lalaki ni Sekanias. Ug ang mga anak nga lalaki ni Sekanias si Semaias, ug ang mga anak nga lalaki ni Semaias si Hatus ug si Igial, ug si Barias, ni Arias ug si Sapat, 6. Ug ang mga anak nga lalaki ni Arias si Elioenai, si Ezekias ug si Azrikam, 3. Ug ang mga anak nga lalaki ni Elioenai si Odavias ug si Eliasib ug si Palaias ug si Akub ug si Johanan ug si Dalaias ug si Anani, 7. Kapitulo 4. Ang mga anak nga lalaki ni Huda si Fares, si Hezron ug si Carmi ug si Hur ug si Subal ug si Reaias, ang anak nga lalaki ni Subal nanganak kang Jahath. Ug si Jahath nanganak kang Ahumai ug Laad. Kini mao ang mga panimalay sa mga Soratihanon. Ug kini mao ang mga anak nga lalaki sa amahan ni Etam. Si Jezreel ug si Isma ug si Ibdas ug ang ngalan sa iyang igsuon nga babaye mao si Haslelponi ug si Penuel nga amahan ni Gedor ug si Ezer nga amahan ni Husa. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Hur, ang kamagulangan ni Efrata nga amahan ni Bethlehem. Ug si Asur nga amahan ni Tekoa may duha ka asawa, si Helea ug si Naara.
ug si Naara nanganak kang Auzam ug kang Hefer ug kang Temeni ug kang Ahastari. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Naara. Ug ang mga anak nga lalaki ni Helea si Sereth, Jehohar ug Etnan. Ug si Cos nanganak kang Anob ug kang Sobeba ug sa mga panimalay ni Aharhel, anak nga lalaki ni Arum. Ug si Jabes labing talahuron kaysa iyang mga kaigsuonan ug ang iyang inahan nagtawag sa iyang ngalan nga Jabes nga nagaingon tungod kay gipanganak ko siya sa kasubo. Si Jabes nagsangpit sa Dios sa Israel nga nagaingon, "O hinaot unta nga panalanginan mo gayud ako ug dugangan ang akong utlanan, ug nga ang imong kamot mag-uban kanako sa kadaotan nga kana dili magpasubo kanako." Ug ang Dios naghatag kaniya sa iyang gipangayo. Praise the Lord. Ug si Caleb igsuon nga lalaki ni Sua nanganak kang Meher nga amahan ni Eston. Ug si Eston nanganak kang Bethrapa ug kang Pasia ug kang Tehina nga amahan sa lungsod ni Naas. Kini mao ang mga tawo sa Reka. Ug ang mga anak nga lalaki ni Senes si Othniel ug si Seraia ug ang mga anak nga lalaki ni Othniel Hathat Hathat or Hatat. Ug si Maonati nanganak kang Opra ug si Seraia nanganak kang Joab nga amahan sa Ge-Harashim kay sila mga batid sa panimuhat. Ang mga anak nga lalaki ni Caleb, ang mga anak nga lalaki ni Jephone, si Eru, Ela ug Naham. Ug ang mga anak nga lalaki ni Ela ug si Sines. Ug ang mga anak nga lalaki ni Jaleleel, si Zephas, Terias ug Asareel. Ug ang mga anak nga lalaki ni Ezra, si Jeter, Mered, Efer, Halon ug siya nanganak kang Miriam ug kang Samai ug kang Isba nga amahan ni Estemoa. Ug ang iyang asawa ang Judyanhon nanganak kang Jered nga amahan ni Gedor ug kang Heber nga amahan ni Soko ug kang Ikotheriel nga amahan ni Zanoa. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Betia, anak nga babae ni Faraon, nga gipangasawa ni Mered. Kung ang mga anak nga lalaki sa asawa ni Odias, igsuon nga babae ni Naham, mao ang mga amahan ni Keila, ang Garmihanon ug kang Estemoa, ang Maakatihanon. Ug ang mga anak nga lalaki ni Simon mao si Amnon ug Rina, Hanan ug Tilon. Ug ang mga anak nga lalaki ni Isi si Zoheth ug Ben-Zoheth. Ang mga anak nga lalaki ni Sela, ang anak nga lalaki ni Huda, si ang amahan ni Leka, ug sila Adan ang amahan ni Maresa. Ug ang mga panimalay sa balay kanila nga nagbuhat sa maanindot nga lino nga pino sa balay ni Asbea. Ug si Joachim ug ang mga tawo sa Gozeba ug Joas ug Seraph nga may gahom sa Moab ug sa Hasubilehem ug ang mga nanghisulat mga karaan. Kini mao ang mga magkukulon ug ang mga namuyo sa tanaman sa Netaim ug Kedera. Didto sila namuyo uban sa hari tungod sa iyang buhat. Ang mga anak nga lalaki ni Simeon si Nemuel ug Hamin ug Harib ug Zera ug Saul. Si Salom nga iyang anak nga lalaki, si Mibsam nga iyang anak nga lalaki ug si Misma nga iyang anak nga lalaki. Ug ang mga anak nga lalaki ni Misma si Hamuel nga iyang anak nga lalaki, si Zakur nga iyang anak nga lalaki, si Simei nga iyang anak nga lalaki. Ug si Simei may napulog unom ka anak nga lalaki ug unom ka mga babae nga anak. Apan ang iyang mga igsuon walay daghang anak. Ang ilang panimalay wala dumaghan sama sa mga anak ni Huda. Ug sila namuyo sa Beer-Seba ug sa Molada ug sa Hasar Sual.
ug sa Bilha ug sa Esem ug sa Tolad ug sa Bethuel ug sa Horma ug sa Siklag ug sa Bet-Makabot ug sa Hasasusim ug sa Bet-Birai ug sa Saaraim. Kini mao ang ilang mga lungsod hangtod sa paghari ni David. Ug ang ilang mga balangay mao ang Etam ug Ain, Rimmon ug Token ug Asan, 5 ka mga lungsod. Ug ang tanan nilang mga balangay nga nagalibot sa maong mga lungsod kang Baal. Kini mao ang ilang mga Pinoy-anan ug sila adunay kagikanan sa ilang pagsanay. Ug si Mesobab ug si Jamlek ug si Josi anak nga lalaki ni Amasias ug si Joel ug si Jehu anak nga lalaki ni Josibias anak nga lalaki ni Seraias anak nga lalaki ni Aziel ug si Elioenai ug si Hakoba ug si Jehu ug si Jesuhaiah ug si Asaiah ug si Adiel ug si Jesimiel ug si Benaias ug si Ziza anak nga lalaki ni Sifi anak nga lalaki ni Alon anak nga lalaki ni Jedaiah anak nga lalaki ni Simri anak nga lalaki ni Simaias. Kining hisgutan pinaagi sa ngalan mao ang mga prinsipe sa ilang mga panimalay ug ang mga balay sa ilang mga amahan dako o yamot ang pagtubo. Praise the Lord. Ug nangadto sila sa ganghaan sa Gador sa dapit sa silangan sa Walog sa pagpangita sa sibsibanan sa ilang mga panon. Ug sila nakakaplag sa malabong nga sibsibanan ug maayo ug ang yuta halapad ug hilom ug malinawon kay ang namuyo didto nga una mga anak ni Cham. Ug kining gipanulat pinaagi sa ngalan migdangat sa mga adlaw ni Ezekias hari sa Huda ug gipangguba ang ilang mga balong-balong ug ang Meonim nga nakaplagan didto ug gilaglag sila paghurot hangtod niining adlawa ug mimpuyo ilis kanila tungod kay may sibsibanan didto sa ilang mga panon. Ug ang uban kanila bisan ang mga anak nga lalaki ni Simeon 500 ka tawo miadto sa bukid sa Seir nga ang ilang mga kapitan mao si Pelapia ug si Nearias ug si Refaias ug si Uzziel nga anak nga lalaki ni Isi ug ilang gidaog ang salin sa mga Amalikahanon nga nakagawas ug mimpuyo didto hangtod niining adlawa. Kapitulo 5. Ug ang mga anak nga lalaki ni Ruben ang kamagulangan ni Israel kay siya ang unang natawo apan tungod kay iyang gihugawan ang higdaanan sa iyang amahan. Ang iyang kagahom sa pagkamagulang gihatag sa mga anak nga lalaki ni Jose, anak nga lalaki ni Israel. Ug ang kagikan sa kaliwat dili ipasikad sumala sa pagkamagulang. Kay ang Huda milabaw sa iyang mga kaigsuonan ug kaniya migula ang prinsipe apan ang gahom sa pagkamagulang iya kang Jose. Ang mga anak nga lalaki ni Ruben ang kamagulangan ni Israel si Enoch ug Palu ug Esron ug Carmi. Ang mga anak nga lalaki ni Joel si Simeas iyang anak nga lalaki, Gog iyang anak nga lalaki, Simei iyang anak nga lalaki, si Mika nga iyang anak nga lalaki, si Rekaiah nga iyang anak nga lalaki, si Baal nga iyang anak nga lalaki, si Beera iyang anak nga lalaki nga gibihag ni Tiglath-Pilneser hari sa Assyria. Siya ang prinsipe sa mga Rubenhanon. Ang iyang mga igsuon sumala sa ilang mga panimalay sa natukib na ang kaagi sa ilang mga kagikanan ang pangulo si Jeiel o si Zacarias o si Bela ang anak na lalaki ni Asas ang anak na lalaki ni Sema ang anak na lalaki ni Joel nga nagpuyo sa Aroer hangtod sa Nebo ug Baal-Meon ug siya mipuyo dapit sa silangan ngadto sa
pagulod mo sa kamingawan sukad sa suba sa Euphrates tungod kay ang ilang mga baka ipadaghan sa yuta sa Galaad. Ug sa mga adlaw ni Saul sila nakigubat batok sa mga Agaresnon nga nahulog sa ilang kamot ug sila namuyo sa ilang mga balong-balong sa tibuok yuta sa silangan dapit sa Galaad. Ug ang mga anak nga lalaki ni Gad namuyo at bangka nila sa yuta sa Basan hangtod sa Salka. Si Joel ang pangulo, si Shaphan ang ikaduha ug si Hanai ug si Shaphat sa Basan. Ug ang ilang mga kaigsuonan sa mga balay sa ilang mga amahan, si Mikael ug si Mesulam ug si Seba ug si Jorai ug si Jakan ug si Zia ug si Heber, 7. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Abihail, ang anak nga lalaki ni Huri, ang anak nga lalaki ni Haruwa, ang anak nga lalaki ni Galaad, ang anak nga lalaki ni Mikael, ang anak nga lalaki ni Jesiai, ang anak nga lalaki ni Jado, ang anak nga lalaki ni Buz. Si Ahi, ang anak nga lalaki ni Abdiel, ang anak nga lalaki ni Guni, maoy mga pangulo sa mga balay sa ilang mga amahan. Ug sila namuyo sa Galaad didto sa Basan ug sa iyang mga lungsod ug sa tanang mga sibsibanan nga dapit sa Saron ingon sa kalayoon sa ilang mga utlanan. Kining tanan gipasigad sumala sa mga kagikan sa kaliwatan sa mga adlaw ni Jotham hari sa Huda ug sa mga adlaw ni Jeroboam hari sa Israel. Ang mga anak nga lalaki ni Ruben ug ang mga gadhanon ug ang katungang banay ni Manases sa maisog nga mga tawo nga arang makadala sa kalasag ug pinuti ug sa pagpana ug batid sa gubat may kapatan og 4,000, 7 ka gatos ug kan-uman nga arang makaadto sa pagpanggubat. Ug sila nakigubat batok sa mga Agaresnon ug sa Jetur ug sa Nafis ug sa Nobab. Ug sila gitabangan batok kanila ug ang mga Aragesnon gituyan ngadto sa ilang kamot ug ang tanan nga diha kanila kay sila mingsangpit sa Dios diha sa panggubatan ug nagpakiluoy sila kaniya tungod kay ilang gibutang kaniya ang ilang pagsalig. Ug ilang gidala ang ilang mga baka sa ilang mga kamelyo 5,000 ug sa karnero 2 ka gatos ug 5,000 ug sa mga asno 2,000 ug sa mga tawo 1 ka gatos 1,000. Kay daghang nangamatay tungod kay ang gubat iya man sa Dios ug sila mingpuyo nga ilis kanila hangtod sa ilang pagkabihag. Praise the Lord. Ang gubat iya sa Dios sa daghang nangamatay. Ug ang mga anak sa katungang banay ni Manases nagpuyo sa yuta. Sila mingdaghan sukad sa Basan ngadto sa Baal Hermon ug Senir ug sa mga bukid sa Hermon. Ug kini mao ang mga pangulo sa mga balay sa ilang mga amahan bisan si Efer ug si Isi ug si Eliel ug si Azriel ug si Jeremias ug si Odavia ug si Jadiel. Gamhanang mga tawo sa kaisog, bantugan nga mga tawo, mga pangulo sa mga balay sa ilang mga amahan. Ug sila nakalapas batok sa Dios sa ilang mga amahan ug nakighilawas sunod sa mga Dios sa mga katawan sa yuta nga gilaglag sa Dios sa ilang atubangan. Ug gipukaw sa Dios sa Israel ang espiritu ni Pul nga hari sa Assyria ug ang espiritu ni Tiglath-Pilneser hari sa Assyria ug iyang gibihag sila bisan ang mga Rubenhanon ug ang mga Gadhanon ug ang katungang banay ni Manases ug gidala sila ngadto sa Hala ug sa Habor ug sa Ara ug ngadto sa suba sa Gozan hangtod niining adlawa. Praise the Lord. So matong mga igsuon ang kronika sa mga hitabo sa mga banay nga na-mention dinhi sa unang kronikas hangtod sa ika-5 kapitulo nga kronikas.
atong padayonon sa sunod nga episode. So in the meantime, ato sa ning i-end ang ani nga episode kay hangtod na sa tig-5 kapitulo atong basahon per episode. So God bless you and see you on the next episode. See you later on the next episode.